back to my channel. This is Robbie Simagala, guys. Sa atong channel, guys, na datay mga mukbang, gaming, challenging, adventure, lifestyle. So, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, please subscribe na din, guys. And don't forget to hit the notification bell, guys, para always po kayo updated sa ating new upload. So, guys, welcome back to my YouTube channel. This is Robbie Simagala, guys, and for today's video day, guys, no, naata diri pang guys, naata diri sa floating cottage. Ang mga kauban diri kadto na picture pud sila radto. Oh, nindot kadto diri, guys, sa gusto mga nino, mga silingan nato nga mga lungsod, silingan sa lungsod sa kanang kandihay, so wala pa kadungari. Dung mo diri. Nindot kadto diri, guys. Ako first time ko diri ta sa taas. Oh. Nice kadto diri kay naabot sa taas, naabot dito, naabot sa silong. Oh. Diya kompleto kadto lang cottage na ay abuhan, na ay CR. O, kompleto na jud. Di mo na cottage ay mga musuan, may siguro na diha kay na may mga nitni. Hindi ko sure kung saan na diha, basta kay pila ba ni kabu cottage, di po ko kahibaw pila ni ka cottage. Lagi kay ang uban na may mga nit. May mga nit aguban. Hey guys, so bibo kayo may diri ba? Nanakay may daning langgakit. Dahil guwapa diring mga daga nagsanlit. Okay lang bro. Uy, bayot na na. Atong birthday celebrant. Si ate. Happy birthday, ate. So, siya ate. Happy birthday. Oh. Ako just John. Maglingaw-lingaw sa kuno na, guys. Kalimtan sa nato atong tanang problema, guys. Charo. Lingkod kay handlock maninig ni ay. Di ba? Yang. Yaka, tada ni Yaka. Ari yang picture ta. Dawata yan. Gani guys. Kaya man atong isakyan, oh, dako ni Za, muni daghang mo arang dani. Ja, kadto. Ari raar. Ja, kani iwaling nata, iwaling. Ismo gani be. Kay guro yon taradto. Ar pagpunit ar. Ay, guro lang ba dihong anak, guys, oh? Oh, no fry na. Pagaho ang kalo, magdag kalo pero nabilin gihapon. So ana, guro yun ta. Kagujud ta, guys. Adventure ta rin ko ang dagat. Ning liwang. Liwang. Ito eh. Makadab ka nito. Kargar pa. Ganata. Ay, mula ko ba dahil ni kay Drago. Silaw. Ano naman na? Kapitan Gerald. Itong driver nito. For the first time. Oo, hinahinira mo dahil barugan kaya bigkuan. Nama siguro dalas mga kuan nila, life jacket.
na mi. Abot na mi ari. Nindot sige kay na ay mga abuhan de oh. Dali ulit ko na pa ito tubig. Ar, imong gamit ani nak. Tara guys, ang naggujud na to. Dito tagikan ay. Ana sila sa ibabaw oh. Nindot dito mo. Ar! Okay, nanatod. Dara yung nilang mag swimming pool. Gamay. Kwaar. Okay. Janel, magdag! Janel! Janel! Natanong na beling koranan diha. So guys, hi guys. Damis panas! Floating Nice kayo dari, guys. Love kayo. Tapos sinlo kayo. Kapay na lang kayo mga bata, guys. Paggabiin mo. Sarap dawa. Pila mo. Grabe kangin, guys. Naanohin na, uy. Asa magamambak ar? Atong videohan. Ay, Uy, pagdali kinag-video na mama. ning ambak na sa gani hatian. Ning ambak na nas ara gani ha wala pa. Be, ambak be. Dili lagi, video lagi ko. Oy, diretso agara, diretso jud ambak jud. Wow. Ako wala may tigwaw diri ba? La. Ay. Sana, gawin sana. Para. Ay, ko kitag ni nga sara. Taglob sa kaldero. Ikaw tiyan. Isa malang mambak dia. Yay! Lingawa sila ang kuan ambak-ambak ay mga isog magud sila ako kay talawan man ko guys. So wag na lang akong umambak diyan. Bitak mo hulog, ma. Hindi ako pwede diyan kasi matakotin ako diyan. Oh, napaka-busy nila diyan sa ano guys sa baba kasi sila nagluto ng mga pagkain namin charot mag-picture pod sila. Oh, kaya na karong apilon ka na ako sa kong vlog kaya arong kanang nay mo subscribe ka sa YouTube Kasi sa imong kuwan. YouTube Ruby si Magala. Ay, sa inja. Anja ninduta diri guys kay gusto kang mag-live magunsa ka kanang naay signal kusog jamo. Oh, tuadeg ang palalab dito. Saan ni man be? Oh, naglangoy-langoy na sa ubos. Ang kita na diri sa babaw ga video ta. Ang tuara ang new couple si Inday Katkat ug sa iyang palalab nga si Sir Michael agaw na kay agaw man ni si Inday Katkat so agaw na pud nang iyang partner. So diri sila naglukso-lukso no. Wow. Ilad. Oy, dali na lukso na mo kay tang videohan be. Aja sakit ka.
Uy! Sige na. Oh! Ay, lukso na mo ba? Okay. Dali na. Sige na. Uy, lukso na mo, dali na. Taas po ning hagdanan na po do. Ay! Naog tanaw. Oh! Naog ta. Ikon pagamay tuhod. Dutas tanbayan sa taas. Sa wifi mo ba? Hala, asar ka kung sinilas naglaan. Aw, nagsinilas ba ko sa taas? Tiguan. Day saging oh. Saging. Haman. Ah, oh. Dia day kuan. Kita. Naam day mga kuan sa babaw no, butanganan. Unsa ni? Biko. Mga itag biko. Wa na kan ana hiwa lang na. Sa man anak ko ta. Kusa am na giluwa. Salamat. Hiwa na na. Oh, diara ang biko. Oh, diara ang biko. Ay, mga batang dagko diri nakaligo. Ay, lakso kay Jabi kadaog ng wow, naluto ng sinabaw nito. Okra de okra. Apilig okra. Ay, hukan mo sa tango nito. Busog-busog ba ko ina. Papahal lagi mga color no. Tag-ayos mo ha. Ta dito na apili kog hiwa na. Ayun. Ilan eh? Wow, lamias isda. Cristo Ajo. Oh. Wow, lamia. Oh, dining nang kita timbangan. Kanina pa punisod. Please like, comment, share, subscribe to my YouTube channel, Ruby Simagala. Thank you for watching. Bye bye.